luwas ka na ba o dili pa? Sa Bible mga igsoon, na mga tao nga bisag buhi pa sila, luwas na sila. Example sa mga luwas na. Ang Ephesian believers, example, bisan buhi pa ang mga taga-Efeso nga mga believers, pero luwas na sila. Yes, mga igsoon. Kung basahin mo sa Ephesians 2:8-9, ingon ni Apostle Paul diha, "For by grace are ye saved." Kung imong tan-awon ang grammar, matud pa, this is perfect tense. Nagpasabot nga ang action hitabo na sa past o gapadayon kini ug hangtod sa future. Meaning, ang salvation nila is nahitabo na sa past. Katong nidawat sila ka Jesus Christ, nahitabo na to ang pagkaluwas nila o kini mo padayon ang ilang pagkaluwas hangtod sa hangtod. So walay katapusan. Unang ginaingon nga, are ye saved? Ingon ni Paul sa ilaha, pinaagi sa grasya, kamo nangaluwas tungod sa pagtuo. For by grace, you have been saved through faith. So, kung point mga igsoon is, ang tao pwede din siya makabaton og kaluwasan bisan buhi pa. Example, ang mga taga-Efeso. Ingon ni Paul, for by grace are ye saved. Meaning, ang action or ang experience sa salvation is na-experience na. Pwede din mga igsoon nga ang tao maluwas na siya bisan buhi pa siya. So, dili kinahanglan nga mamatay ka dapat daan ay ka maluwas.